Gikan sa hawanan sa Miss Oradio 87.5 FM, amo karon ihatod ang mga maundalong balita. Pinaagi sa Miss Oradio Patrol Balita sa hapon. Dinhi inyong masayran ang nagkadaiyang labas ng mga balita sa atong palibot. Miss Oradio Patrol Balita sa hapon. Ug karon ang inyong mga tigbalita. Mayong hapon Misamis Oriental, tibok nasod, ingon man tibok kalibutan nga naabot sa atong sibiyahan. Adlong Lunes karon, Marso 30, tuig 2026. Nagapaminaw kamo sa Miss Radio 87.5 News FM, kini yung tigbalita, Miss Or Step Berganyo. Alang sa Miss Radio Patrol Balita sa hapon. Kini man ang unang balita, karong orasa. Sa balita sa paugnat sa usog. PBA mangulo sa gilas 3x3 squad sa FIBA Asia Cup o US-based nga Filipino midaog sa Polgar Blitz chess. Sa celebrity balita. Wally Bayola stable na human maaksidente sa motor og Miss Universe Philippines 2026 closed door prelims gipahigayon. Alang sa balita sa negosyo. Sa bag-ong endorser sa iconic beauty clinic sa Cagayan de Oro. Og dolan 83 bilyones ka pesos nga pundo alang sa subway ug highway sa Mindanao gisiguro sa Pilipinas. Dugang balita sa negosyo, tulo ka data center gilaumang mosulod sa APECO karong tuiga. Sa balita, kawas sa nasunod. Grabing krisis sa Japan, nasinati o paggamit sa ngalan ni Jesus sa kagubod, hugot nga gidili ni Santo Papa. Sa balita, sunod sa nasunod. Pilipinas abli sa joint oil ug gas exploration tungod sa krisis sa enerhiya og duha ka drug suspect na siko 14.4 million pesos nga gituang shabu na sakmit. Dugang balita sulod sa nasod, show cause order batok sa 8 ka bus companies ipagula sa LTFRB. Sa balita sa rehiyon. Project 25 at 28, batok adolescent pregnancy, suportado sa Bukidnon. Unang Provincial TVET Forum, gilusad sa TESDA, Camiguin. Alang sa balitang lokal. Deputy Speaker Imano, bukas nga gidawat ang mga kritisismo o mga negosyante sa CDO, giaghat pahimuslan ang BIS permit, extended deadline sa Marso 31. Og dugang balitang lokal, pinakaunang vasectomy operation gihimo sa MOPH Hinguog. Og mga BSN students sa MSU na awan nakadawat og tabang pinansyal. Dugang balitang lokal, Gugmas Kultura Women's Month Fashion Show 2026 gipahigayon sa Medina. Og MWSO Balingwan nagpahigayon og water system repairs og improvement. Sa pulis, balita. Pagpang-ambush patay sa 5 ka pulis, hugot nga gikondina sa PNP. Og maarmas nakalutan sa Fort ID Surigao del Sur. Og pagpang-ambush sa Lanao del Sur, usa ka pulis ug sibilyan patay. At ang iyang mga detalye niini sa atong pagbalik, human sa pahinumdom. Tanong ni Kuya Kim.